50 anyos nga motorista patay human gikabangga niini ang multicab nga iyang gikasugat sa dalan si Padilla, barangay Mambaling ning Dakbayan sa Sugbo kaganihang kadlawon. Ang panghitabo nahuli kam. Ano ang report ni Alan Domingo? Pasado alauna ganinang kadlawon nahitabo ang aksidente diin makita ang multicab nga mikawat og milihay sa usa ka e-bike apan misugat na hinuon kini sa usa ka motor nga iyang nabanggaan. Tungod sa kusog sa impact sa disgrasya nakaangkon og grabing danyos ang driver sa motor nga nailang si Samuel Reyes, 50 anyos, kinsa gibawian yod sa iyahang kinabuhi diha dayon. Usa ka 62 anyos ang nagmaniho sa multicab nga nakaangkon usab og minor injury o gikustudya na karon sa Traffic Enforcement Unit. Samtang gisaysay sa anak sa biktima nga gikan sa trabaho ang iyang amahan padung naunta muli diha nasayra nilang nadisgrasya kini. Bali man yan tiil, sir. Bali yang kamot, then dako kay siya kanang buslok diri nya. Basta guba yang nahuman. Gidugang ni Angel nga niadtong buwan lang sa Marso namatay ang iyang inahan tungod sa atake sa high blood pressure ug karon ang iyang amahan na usab. Walay kabutangan sa iyang kaguol sa sunod-sunod nga pagsuway sa iyang pamilya diin unang nakalas, duha ka tuig na ang nakalabay, mao ang iyang igsuon. Si Angel motapos na sa iyahang pagtungha sa kolehiyo, sunod tuig nga maoy gipaning kamutan unta sa amahan nga makapaso sa entablado apan sa naitabo mag-inusara na lang siya. Sayang kay last na lang unta. Last na lang unta. Mamaya last na lang unta. Makabawi na ko talaga sa gapisyo niya. Last na lang siya. Wala na siya sa kahuwat. Samtang wa pa muluwat og pamahayag ang driver sa multicab, hinuon mipasalig matud pas pamilya sa namatay nga mutabang sa kalastuhan sa pagpalubong sa biktima. Mag-atubang og kasong reckless imprudence resulting to homicide and damage to property ang driver sa multicab. Apan kung mopasaka sila og kaso, unahon lang una ni Angel ang pagpahiluna sa iyang amahan. Nangoy sila pasaylo. Okay, so unsay desisyon nimo sa iyong pamilya? Ay, gisabutan naman namo nga sila ko na yung shoulder tanan gasto nun sa burial kay nihan doon malubong. Mao din ang atong motor sa akong papa nga supposedly hapit na kay maimpas sila ilasad kun ipaayo na lang. Kauban si Clover Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.